Nangutan naman sila. Manganok sila sa estudyante. Mangutana sa sila unsay kuan sa estudyante unsay gustong kuwaon ba kay basi takatakar nagsumok didto way planos kinabuhi. Mangutana ko sa kuwaon. Mangutana ana. Dagko magkagrado dong dili ka mag-STEM anak ko. Dili lang ko man mag-games naman ko. Maniguro sila ba? Hey guys, majong buntag ninyong tanan. Muna may pamahaw. Nilalegyo ko sa jokerang kakuan. Halimut. Na si Junjun dahil guys, diya ga-adjust siyang tricycle kay. Mabiyahin ako nun si sunod adlaw. Si mama to si Jahang higdanan gilaay. Mapagani pag man nagligo, ligo na pusingot ka nakalimuot ka dari skuan guys. Cebu. Diyan sige yan di ito naligo kay magpa-enroll. Si Jari magpa-enroll mo to sa eskwelahan karon. Najun guys sa gigkuhan panukdok. Hi guys, good morning. Diyan si Jara man ay mag-adyo na ng ijang kuhan tricycle. Napas dyan kung nato electric pan. Parang kalimuot na ni skuan guys, dalagit. Kaman na mag-101, nari na po tas perting inita. Atong panahon no, perting kainit. Sa Philippines guys. Kalimuot, kalap ni diyang gamit na si Jay ko ano, diyang welding. Saba guys. Saba. No. Nansa na nasunog mo lagi na. Ang kuhan sa grinder ba? Makasunog. Pagwaraw kuan. Babad. Grabing lugar dyan ni Gian naligo, grabing antos ng mama. Nangutan nabita ko ni bugin. Ganiyara ginuwat si. Nangilalis na silang mga. Ganiyara na ba nasno lagi nuwat nga mahuman ka, so paday ka na human. Kalipang lang niya. Grabe sigihan maligo, karang dugaza, tagtulo ka oras. Luwi ka dyan mahuman. Walang watuwat ni mama. Ang galing. Ang galing. Sumayaw. Ako may tubo, hindi pagamihan para matakbo niyo. Ay, galing talaga. Legit makasapi ag shop ni mo. Kaya huwag na yung mga kon-kon, ikaw may mga jo-ajo. Sakto na, di naluwag. Iluwag mo ito mo. Luwag kayo. Tawag yung pagamihan para sakto ba? Di ba? Okay pa man yung mga tricycle. Sa day mo ang asimbol diha. Tangtang na ko sa ligana na katong bababag lang kay tumla kay butang bako. Grabe sakit sa likod. Hindi magpa-pustiri na pagkagpom. Di ako ro. Stiri. Stiri watang bato. Stiri po. Kami stiri magpa-pustiri. Malakaw na sigiyan guys, matos sa eskwelahan, magpa-enroll. Mag-bike ra. Wag helmet mo sa bike magigamit. Magpa-enroll na. Manimo data kwan guys, kamuti. Mo na yang timo pirmi guys, kamuti. Nagdangag mas dun og sadyo.
atong pan guys kamuti guys. Ang isa, kumpati. Ang isa ka tao guys oh. Si Jare na ning kamot. Para si Jahang pangkabuhayan. Akan sig shop, di makasapi. Snack sa gamuti oh. Oh. Snack sa alas 10 na. Malugan ni makamao. Hindi pa makamao trabaho to na shop gida. Pila kay bayad magpahinga na? Depende. Lamiguan guys, kamote. Naman yung snack permi guys, kamote. Hindi gani kamote saging. Hindi gani karlan. Hindi makabusok. Nadahamay ni nga nabusok na kuno ko. Pagpasabot kani mga pagkaon na makabusok ni. Pero naman yung mga pagkaon na kay wala punta sa trang lawas. Tinod ba pang mga lagot mo may kontras lawas? Nagyapon. Masa? Tinod. Karon ko no guys. Ang mga lagot mo may kontras lawas. Nagkag pa niyang buhok guys, namana naman ako panudlay. Nail mas mama na to, mas siguro si mama. Tinawa mag-signal sa internet, gotuwat ko tawag ni Mim, kinim si Mim nga manawag ko no. Tinawa man nag-signal. Parang kami nga ukuan guys, kalipot. Magmingaw na pod midani ni mama ay nagtingklasin na. Si Junjun mo biyahe na. Giyan eskwela na. Kami na lamang doha ni mama dani mabilin kada adlaw. Pawinoon si Junjun makapit-hapit raman na siya, magagiyagi raman na siya. Diyan muli raman po na siya mingaw. Mingaw, back to normal na, hapit nagtingklasi. Karong 28 klase na guys. Senior high na sigiyan. Paray bawi dali ra kahadlok panahon. Medyo ko'y lingaw dani. Nasa kayang lingaw dani. Mga gardena, nang gardena na diha. Kaso lang ang gardena diha tong jota. Nakakahiya. Kung sa Tagalog pa nakakahiya. Magtanim-tanim na hindi sa atin ng lupa. Kasi may mga masabi ang kapitbahay bakit tinaniman na hindi sa atin ang yuta. Gusto ta po ko magtanom-tanom sa mga kaang. Parehas ni ate muna ba pa? Ijahang mga gulay sa mga kaang ragi pang tanim. Kaso nga sa po tamang huwag jutang tambot nga mga juta dyan yung mga bato-batoon man. Mamalit na lang tag mga fertilizer. Ganaan ko ba yung anak? Magtanong-tanong. Kain guys, nakamuti. Yung building pag-isa. Nara kong katong-atong, kawa mo ko'y laing mabuhat. Man akong pangugas, panilig-silig, limpyo-limpyo, ginagmay. Naguman, lingkod na pod.
Agara dyan kasagaran makuri-kuri ang cellphone. Mag-video, mag-edit. May laing mabuhat. Kansa ba? Api pa lang hidagdag kakawa kami pa isna. Kansa. Ay na naman yung mo ka kamote. Nasa may mong snackon burger? Sige magkakaingan nga. Andyan na. Inga naman nga di ka. Di ka magsigagin dyan na. Maabta na lang magtimpa ni Udto. Di pa naka-snack. Tingnan naman di kaganahan kay kamuti. Nasa may mga gusto, burger? Nisa? Pitar. Pitar kung siya mong ganahan. Ito, uy. Bahala ka. Ikaw nagtrabaho, ikaw pera kansi, kaya waka snack. Ako galingkod-lingkod ako dari guys, snack. Ikaw nagtrabaho ay snack. Kinsera kansi, ikaw raman. Ha? Pa-snack ka ni noon, nalingag-ngag. Oh. May snack sa karidyo to. Uy. Bahala ka. May snack banday dyan, magpadugay-dugay. Pwede ganitan eh. Dali raman sa tumoy. Makan man pati pakpak kay gilimpyuhan man nagtarong. Ang sarap. Parang burger. Lami panas burger para na. Sarap. Ay ulan na, pwede kumaman ng trabaho. Kawananan, nangulim-lim na. Huwag kang ganyan. Ang po ko sa'yo. Sorry na. Kamu tiriti mo? Pangutan na bito ka ganina, pasok-usoko kag pangutan mo. Ikaw nga naitin mo na. Pwede kayo mo. Di mahaba-haba, pero mo na kay asawa. Karniha. Para mag-inisara na lang kas kinabuhi. Mao ni asawa mo na ang naon, kagalingan na laman. Wala asawang pakanon. Wala asawang mandaran. Wala asawang atimanon. Wala asawang suguon. Lingod mo karago. Galingang nagjob ko, kaya mo ko'y buhaton. Mag-yung sa mo. Nanguta naman sila. Manganok sila sa estudyante. Manguta na sa sila unsay kuan sa estudyante unsay gustong kuwaon ba kay basi takatakar nagsumok dito way planos kinabuhi. Pagkana ko sa baon. Manguta na. Dagko magkagrado dong dili ka mag-stay man ako. Dili lang ko man mag-games naman ko. Maniguro sila ba?